Dire kitong kakita na ko pre ba? Ha? Dire kitong kakita na ko. Saan na ba ita dire? Oh. Ay pre. Ano tong kasabot diri ano to pa man. Gwapa to pre. Gwapa kayo pre. Oy, sure good. Pag-stalk na ko sa Facebook pre, pastang gwapahag yun pre. Karon mo magkita to. Oh, karon. Nga, alas 2. Pre, di ko mo to mo kwanto sa mga kauyab mo pre. Ay, too na good pre. Tada, motor pa lang nimo da ano paste ng bateya. Gupit pa lang nimo napay buhok nimo murag. Unsa man na siyagi. Pare pagbuot ba? Support ba? Una tanaw na nimong ligid o panindag kuwa. Murag ligid sa bulldozer. Unsa man? Napay motor pating kagang-kaganga. Batsi pag-ayo. Magguba yung lubot atos babae. Ay magbuot. Napay sinilas tiil kuko. Si Ano pa kayo? sa magwapa pre kung dili imuha. Napay motor mo pating batiya na oh. Basta ibugan yun ako ito pre. Oy, Ibog lagi pero ang babae mo tanaw man sa motor. Kung napay motor way wasing-wasing kabatian ng motoran na. ay unya pa magkita na wasingan man na mo. May sipot to. Hindi na pre tapak ito. Asan? No? Wala pa mo diri pa babae po diri po to. Iipagit ko pre ba? Gusto na Ay. yun ako mabuntag na? Dili kita mo kagat mo. Kaya nangita to gwapo motor. Ang taon naman sa motor. Gwapa nga babae. Puti yun. Tangga pa puti yun. Ah, dito masakay si mong motor kay pating batiya na. Pati mo. Magbuot. Napay motor. Napay ligid ko murag bulldozer. Ilis na kayo. Alas 2 ang sabot ba? Alas dos. Alas Ito 2 sa naman kurasa ron. Alas 2 pa man. Oh, wala pa man siya. Sinaan na ron to. Dito mo sakay si mo. Disinta ni mo ng picture. O, gising na ng picture. Sabot na dito mo sakay si mo. Napay buhok. Unsa man ang buhok ka tao na. Diyan ang buhok pa ng babae. Ang nakita noon. Ay, sa Pre ba? hey, first meet na mo karon. Ah, muna lang guro ko eh. Pati nang dugayo. Gusto mo kurasa pa mo taron. Ay, kasi ulawon kay ko ba? Gusto na kita atong babae. Tuga kakita man ulawon na ka man pay wala uyaban na. Hapit na lagi to, pre. Nagdudo naman ko makikita sa yawe. Naminaw na ko ba? Hindi siya ka-afford sa mga gusto na ko. Sa iyang pangsan palang daan nga picture mo ramad ka ng pobrehon niya. Nang piilan siya balay siya mga gamit. Nang dili ko comfortable sa iyang mga panamit. Ingnan ako mag-send sa iyang motor, picture. Impod mo send kay gamit daw sa iyang papa. Murag nagdudo man ko. Pero sige lang, first meet pabitaw na mo ni i-try lang nako. Mas hindi magustuhan ako siya. Dugaya mo abot anit niya, pre. Oy, Dili na to mo sipot grupo eh. musipot lagi to, pre. Pre, Ano man? mo na. Ah, magod. Kana ba kana naka. Amurag mo na, pre, daw. Amo gyud, pre, oy. Pution na gina siya. Oh, mo na. Ang forma, pre. Na, pati kay kalpon ma pre ba. Naong palang daan. Pas mo na da. Hi, ikaw si Grace. Yes. Pre, kare bahala da pre. Diri na ko sa motor. Diskartehin nag mga maayong pangatik. Manglingkod ta. Ah, sige. Ito. Ito nga gisend mo sa picture sa kuan, no? Pag-iday ka, no? Oh? Ibang ko ko ati ko ni word. Yan man gani ko. Kung sa'y tinuod diri sila man ako. Direct to the point ko ba? Pwede kong ngayon. Kinsa nang motor? Naman. Ako, ana. Kinsa nang kauban nimo? Igagaw na ko. Ano, day? Ah. Ay, di ko gusto pakyaso ng saad ka mama ba. Ano, Study day? first pa mo daw ko. Ah. Ba ko pauyab-uyabon niya ba? Study first, day ka? Kini kasagaran sa mga rason sa mga babae karon ba? Study first mo nang kanang dili ganin nyo gustong sa kalalaki. Promise, study first man ko. Study first. Study first pagigingon ni mama sa kuwa di ko. Na ako'y motor. Uyab. Diba? Kung motor na ko, oh. Ah, motor na day ba siyan ron? Di kadto patay di na yung bugsak eh. Batik kitag motor na unasan. Ay, sorry gyud, mao gyud ako gyud. Sorry kayo, mao gyud ang prinsipyo na ko nga. Study first gyud ko. Ay, guys nanawag si mama ba? Wait lang. Tama siya, okay, manguyap ako ni mo. Oh, mama. Oh, muna Alisa ako, ba? muna ako. Una lang ko. Oy. Nabisa. Sagaran man gud diri ko nagalaag masahapon kay Bugnaw nya Landong. Ito ano, nindot ilang place diri ba? Pilot kayo. Unique So, so, kayo. the best yung kayo para sa
Parehas ato nga mag-uyab. Ay, mag-uyab ka ng... Ikaw ba, Joker? Hindi ka mo? Sorry ka ng... Nang-uyab, pabay ko mo lang. Nakaingon kong mag-uyab. Sorry ha. Okay lang si ma, magtambay ito dire. Okay na kayo eh. Istorya. Total, wala man do'y giprotektahan po. Wala tayo. Wala man kayo nanguyab ni Bulay. Wala, oy. Dili lang sa tatambay. Oh, sige, okay na. Ay, kasamayanan na to, pre. Itong jatuan na to nage. Oh. Sin bayo to maginaanap sin makita to sila ito ba no? Sige, kita ito tayo chicks dito ba, no? Ganay. Tara. Ito tadapita guro. Sige. Yes man dire. Dili na to. Dinilas lang itong lingkodan para nice pa. Ay. Ako nagdahon ba nga? Basta may maulaw ko. Ay, kaulawan mo. Diba, kanang ako nag-expect, hindi ko nag-expect nga. Palit na kag-abot sa akong kinabot. Siguro, destiny yun siguro. Ano? Pero okay naman ka sa ko ah. Kira kayo eh. May problema. So, kung okay ka sa kanya, okay set ko sa imo ha. Sa what? Ano na? Siya mo ginamit. Siyempre, ano na magkana ko? Ah, So, siguro, tayo rang 5 days. Mag-unawan ako. 5 days. Okay ra ba sa imo ha? Okay kung dyan magplat, ito para lang sa iyo. Okay lagi kayo. So, asahan ko na. Oh, sure. Tanawa. Sweet ka sila oh. Tanawa. Ana? Tanawa, sweet ka sila oh. Isa man din na. Sweet kayo. Ay, kumawa na itong gapon, pre. Oh, pre. Agoy, kasakit. Dito sa dugan na oy. Sniper naman nagipangita ng Agay, babae, pre. motor. Unsa man ni motor? Kagang-kagang. Tanawa sa motor niya perting sinawa 155. Sniper naman nagipangita ng 125 bayana, layo oy. kag biya. Sakay ra ko diha. So, imong mama, di ba? Open na imong mama basta ano na kay Uya, bibirang kaadto sa inyo, ha? Di ba? Yes, open kayo kung mga. Ano yung sa kong mama sa magkasinabot bidaan ni Gil. Sige, adlaw ron. Kuan? Yearness or? Okay. Oh, yearness na yun. So sa ato, pa Miyerkules, Oh, sunod, Merkules. officially. Layo ra na. Officially. Stick kay ka. Siya to. Ay, wala. Mga sayaon. Tara, sa 5 days. Tara.